Straight to the point. Okay, mga kaigsunan, tagaan mo na ko og update sa tong lakaw kagahapon. Sa ako nang gisulti sa headlines na to mga higala. Ang inyong hinabang inyo ng amo nang paabot didto mga kagalaan. Pero kuan ba to? Kana na ang napatay sunod nga wave ha. Kay first wave na to atong weekends o niya dayon gahapon. Ang atong gitarget ang katurang mga namatyan gyud, no? Og hatag tag 15,000 kada usa og usa ka sakong bugas humay. 17 ang atong naadto. Giuna ginato mahigala kining binabag. Tungod kay karong adlaw ilubong naman. Unya gisunod nato dayon tong may asyenda kuan binabag hapon nga gisunod tong binilin kay gahapon gilubong, no? Grabig mga story mga higala mo na nga kini sa binabag. Didto may mga kailan nag-istorya may Idol Boyki o kasamang Aida Tampos o uban sa kinitibok ang puwersa sa DYH Big AFM. Kini mao ni among pag-adto may gala niya kanang amo sang gipahibaw mo ni atong tarpaulin mga kagalaan ay pakita atong tarpaulin kasamang names gamay. Pwede ba to ma-zoom to gamay? Kini mo ni mga higalang atong kuan dito gibutangan namo og from the listeners and viewers of DYHP RMN Cebu 612 and IFM 93.9 Cebu, no? Mo ni ang atong gibutang kay kining maong hinabang instrumento man ta, no? Des DYHP RMN Cebu. So among gihato dito ug among to sang gipahibaw nga daghan ang mga tao. Lahi man guning kanang naay usa ka tawo panalitan nga mohatag og kanang tabang nga dako sira usa okay pud na. Pero kining ato na mga gagmay mga dagko individual ba lain-lain do na po iban nga mga concern nga nitabang limang kaday kuan ka ba nga naay mga nag-amot-amot, no? Inana ka kuan naka-appreciate gyud ko ang lupon sa Biasong Talisay City nag-amot-amot sila di man gani day sobre day pala ko kuan na day di ara nalimtan ko mga day ni di asa ako oblihan 2000 day 2000 Inday Maris. Gipada lupon ni sa mga kuan lupon Biasong Talisay City. Dia sobre. Gibutangan pa day pwede ba ning kuan no? Tama. Mao ni siya. Ya. Dia 2000 ding kuan na. Ako ning ipuno diha nimo day. Nya nay mga buta, nay mga teachers sa Sutunggan Basak Lapu-Lapu City, dunay subdivision mahigala nga nag-amot-amot sila, no? Good morning mo, Attorney Mel Gonggong Amadura, siya president ning Pueblo San Ricardo, nagkuhan sila. Naghimo sa ilang inisyatiba niya, ilang giturn over this tong CBN ng DYHP. Inana, no? So, unya kada yung mga butang nagkuhan sila ba? Ilan ang gugma mahigala nga, ilang gipadayag. Muna nga ako, ato na sandawaton kay kana na ang madako ug magamay, sa ako nang giingon mga higala ang generosity sa tao, depende maguna kay kanang kwarta mahigala relative na kanunay but pasabot nako nga kanang gidakon sa kwarta gigamyon sa kwarta depende na mahigala sa tao kay kanang usa ka gatos ka pesos og regular ka nga trabahante nga nagdawat lang kag minimum wage dako naman na nya imong gidonate ba kana dunay kurot sa imong kangyud bitaw nga mura kag ni sakripisyo ko gamay karon kay kana na ang tungod sa mga biktima sa linog inana ba no. So daghan kayo ang mga kaigsunan na to nga gamot-amot. Aron nga mapadaya makuha na to ni. Ako ning turn over ni mo day sa kuan salamat kayo sa lupon sa Biasong Talisay City, Cebu, no? Okay, so kana na ang mga nani nga mga grupo-grupo ba nga gamot-amot sila nguwan mo ditsog GCash mga kailan among gidawat bisag gagmay o dagko kay ang generosity sa tao. Kon man na depende maguna sa imong income sad. Kay mo lagi akong giingon og imong sweldo 10,000 ang buwan, nihatag kag 1,000. Inana ka ka-generous ha? Unya dunay nagsweldo og 100,000, nya nihatag kag 2,000, asa may dako? Asa may dako? Mas dako to 2,000, no? Kay 2,000 ko na yung gatag. Pero buhisgot kay generosity gikan sa ang kasing-kasing, mas gabi ka generous tong 10,000 na sweldo day kay 10% na sa sweldo. Ang iyang gikuha nga iyang Murag doon na ba kay nasakitan ka gamay ba? Ni kurot gamay imong kasing-kasing ba? Ako sakripisyohan gamay kay na may mga nabiktima. Katong nagsildo kag 100,000 hatag kag 2,000 mura magwa naman to nimo day. Kay nga naman kanan 2,000 is only 2% sa 100,000. Generous gyapon ka, no? I-appreciate gyapon nato pero ang gidak-on ba sa imong pagka-generous ba? Mura ka to mga buta, inana na to mga kaigalan, ako itong gi-appreciate yun sila.
Kay bisan sa ilang kahintang ni padangat sila ni tunol sila. Ila man ang gugma. Man ako gisultian ng mga tao dito pag adto mga higala na mo sa binabag nga daghan ang mensahe ini nga kwarta dili ni ingon nga pilar bago na mahigalag butong na naon di man nakabaylog kinabuhi gyud ang kwarta. Pero ako sang gisultian nga daghan ang mga tao. Daghan ang concern. Mo na nakatigom ta ni nga kwarta tungod sa kadaghan sa mga tao nga nagampo para ninyo dito sa binabag nims. Og daghan ang mga tao nga naghuna-huna para ninyo, daghan ang concern para ninyo. In fact, kini mga hinabanggikan ni sa ato mga listeners nga pultin daghan na. Straight to the point. Amo ni atong ginahimo mga higala dito sa binabag unya. Kini ni ang angayan gyud kaayo mga kaigalan, murag do na may lain pa nga sa government siguro nga mopada dito mga psychologists kay nagplano may Idol Boy K kung dili sa kapada kita sa DOHP may mopada dito. Kay niya man ni si Idol Boy K o si Idol Mikey mga kon man isla, graduar man ni sa BA Psychology, naman sa mga network sad ug unsa magaling. Pero makapada ang gobyerno, mas maayo pod. Kay kinahanglan sila og debriefing. Ako kung na-istorya kagahapon mahigala ning mga kwan. Kato na interview na to si kwan man niya may gipanglista man ako ni ang katong 11 ka buok ilubong ra ba to karon, no? Kini ni ang salamat kayo po di ay sa kini ni ang inyong grupo sa Recoletos Attorney Jan Kagulada ha. Probida nga ni padangat sa diri ang mga kagalaan sa ilang mga tabang, no? Diri sa tong Sibianan ha. Kini mga inyong grupo ARCA, Advocate for Recoletos Calling and Apostolates. Ila pong gidunit diri ang ilang kuanday nama sa ilang ilang tigom-tigom ana ba nga nasa ilang gastuhan sa nga amo lang sa iadto sa mga na linugan ni hatag og 15,700 pesos sa diri. Ni ato sang gidawat mga kaigalan kini ani na individual, na uban organization, na uban nagamot-amot, makapisit gyud ka. Na uban day nga kanang nasa salon ba. Day pidik manicurista, di ay tigtupi, nagamot-amot sila nya ilang gi hatod dos tong Sibianan. Inana ka grabe ang response sa mga tao, no? Manggagmay umadagko. Kada bang dili bitaw ka makaingon day nga agamay man ko kinsa man ko mutabang. Pwede di ay ka mutabang. Pwede man kay mo GCash og 50 pesos, 10 pesos, usa ka gatos ka pesos. Pwede ra man na. Depende man na mahigalas kwan. Pero mo lang ang generosity nimo na may ban nga mga dato sa gyud nga dako og sila income indekin. Muhatag po sila dinagko kay ang imo mo gunang kwan ba nga mo paambit ka ba? No, sa imo mga higalang sa imong kita, sa imong income din ha, no? Sa imo dihang grasya diha, no? Labi na inani mahigala, bina muingon ka mga kaigsunan kana bitawng biblikal mo guna nga kumutabang ta mahigala nga to sa isikatawo dili nimo ma-explain ang mga grasya sad nga mo abot nimo. Mo nay mga kuan diha kabantay mo mga tao nga mga nangasinso kasamang kay. Ni asinsos na kay pirti man sa nila mga kaigalaan ka mga giver. Matingala lang ka. Dili mo ma-explain. Dili mo ma-explain. Mo na nga ang blessing ba? Gi-bless ka sa Ginoo ngano man tungod kay ikaw mo oy nahimo pod nga channel ngadto sa uban. I-share man ka sa mga blessings. Mingong Ginoo rin na to ibutang ang blessing kay ngano. Daghan man sad ang ma-bless tungod kay naa ka. Mo ni mga kagilaan nga nakanindot din na napita no nga kuan gyud sumoni ang atong gihimo kagahapon mga kaigsunan didto sa maong sa binabag na namatay video ani names no. Okay, so mo ni ang atong gihimo gahapong adlaw. Mo ni nagtintent lang sila dito mga kaigsunan. Unya karong adlaw ilubong ni, no? So mo ni siya. Okay, so mo ni ang atong kon kagahapon nya nagdatag flowers po dito mga higala. Pagpadayag sa atong gugma po nila, atong concern nila. Unya sakto na nga kuan kay akong pang interview dito ang katong mga tagtungod nya atong natagaan mahigala sa atong gitunol nga hinabang gikan ninyo amo mga listeners porbida kasamang ken katong magtiayon nya ginikana ni Zachary Malinaw o John Steve Malinaw mo to interview duha ka anak na patay ang iyang asawa mo to mahigala nga nagkuan pa katong primero tong gitagaan nims no nabato sa atong kuan diha namatay gamay nga pagkuan dito unya dayon katong iyang bana mo to mga higala ang nanindag nguyong kato usa lang to napaylain katong usa ka bana sa mahigala nga ang iyang asawa day nagistorya mi bago pa namatay 2 months pa unya sila duha nabilin sa iyang anak ang iyang anak naigo pag sa linog pag adto nako
sus Ginoo ko, dili ko na lang isulti tanan kanang naa nagtan-aw ko kada usa ka lungon. Luoy gyud. No, naiuban gani giputos na lang di na ipakita ang naong. So naluoy ko atong maong kuan katong maong amahan. Nya doon na po usa ka amahan, ngayang asawa namatay, duha ka anak nga namatay. Siya lang usa nahabilin. Muna nga kanabang ang atong presensya bitaw dito, gatong pagpahibaw nga daghan ang concern ninyo ha, daghan wa mo mag-inusara ron. Makatabang nila day. Unya kinahanglan sa debriefing kay mura magkag mawad ag paglaom, mura mag wa na mo koy kuan sir, wa na man koy akong pamilya mo ana ba. So imong amaman dito, man kinahanglan ni og mga mo debrief nila, Idol Boyki. O kay kuan man gitagstagsa ko ni og kuan jud, nag-offer tag mga prayers mga kagilaan ining tag mga kuan in town, mga namatay gitagstagsa ko ni tan-aw sila og nihatag ta mahigala og kuan sad niya atong gi-comfort ning ilang mga pamilya. Ang usa katong usa ka amahan nga sila duha sa iyang anak nahabilin kay ang asawa 2 months pa namatay, sus namatay po iyang anak. Mura sag wa na mo ko ikuan sir, ako naman lang usa mo na bitaw. Ko ayaw lang pagawag paglaom. Ay katupok usa ka amahan, iyang asawa namatay, duha ka anak namatay, murag wa na may ayong kinabuhi. Ano mo ana ba? Sus Ginoo ko. Sumuna nga kini ang kung mahimo og dunay mga kuan dito grupos mga psychologists. Nag-istorya may Boyki nga atong padad-an dito kung unsa magaling, pero kung ang gobyerno makapada mas maayo pod, no? Unya kini ang usapod katong lulo inday kin nga akong gitun-ubiran sa kwarta. Upat man kabuok to sa 60,000 atong gihatag kay tag 15,000 man kada usa nga patay. Katong lulo ang iyang anak namatay, ang asawa sa anak namatay, duha ka apo namatay. Kadto day pod ilang si Sakari day pod. O si Sakari o si John Steve, iya po nitong mga apo. So, unom kabuok ang iyang apo nga namatay. Unom tanan iyang parinting nga namatay. Dili masabot mahigala mura bang makaingon nga kun maka-question ka usahay na unsa na ning kalakiha, no? But naay paglaom. Mo na nga usa sa atong ginahimo, no? Makakuan gud ka, maka-appreciate gud ka mga higala ning uban nga bisan ang atong presence dito pag ngadto, lipay sila. Ay, salamat na ang taga DYHP, no? So, kana na ang manindot kayo. Na ba ang kanta ni Kwan? Bishop Abitoy? Ato sige pabati tingali to unsa man to iyang Kwan. Mura tog kwanto sa paglaom to nga Kwan sa to. No? Ato ko nung ipabati to. Namili ra man ko kanta diri mga higalan di ta mabadlong posmita. No? Sumuning hitabua. Kagahapong adlaw sa atong pag-adto mahigalas binabag. Giuna na to ang binabag kay mauman to mga kaigsunan ang ilubong rong adlaw, no? Unya, standby lang mo kay itong mga reporters to adito kung gusto mo makag-update ani, kompleto ang atong report na to sa atong to aron sa binabag ang atong mga reporters didto sa kini ang Bugo City nga makahatag sa natog update labot niini mga sukintig paminaw. Straight to the point. Unsa man na? Sige, ato ko nang ipabati ning kanta ni kuno Bishop Abitoy mga higala be. Kanta ni paglaom. Sige, okay. Sige kuno day. Alright. Sige. Atong bagong arsobispo sa Sugbo ni. Istorya sa kinabuhi, usahay di masabtan. Bishop Abitoy na ang kanta. Kalipay ug makasakit, dili gayud matag-an. Bisan lain-lain atong istorya, ang tanan dunay pagtugot sa kahitasan, ligunon ang atong pagtuo. Diyos atong kauban, isalig niya ang tanan, ang atong istorya sa kinabuhi. Sa mga suliran atong naagyan, siya lang atong kadampan, ang iyang gugma alang kanato, dili kayo
malabwan. Bisang lain-lain atong istorya, ang tanan dunay pagtugot sa kahitasan. Ligunon ang atong pagtuo, Diyos atong kauban, isalig niya ang tanan. Ang atong istorya sa kinabuhi, ayaw kabalaka, salig kaniya, tanan okay ra. Ang tanan dunay pagtugot sa kahitasan. Ligunon ang aton pagtuo, Diyos atong kauban, isalig niya ang tanan. Ang akong istorya, ang imong istorya, ang atong istorya sa kinabuhi. Mao ni may gala si Bishop Abitoy, ang atong bagong arsobispo sa Sugbo. Siya mo ay bishop sa Tagbilaran, Bohol. Og salamat sa mga bulanon nga niya ang atong bagong obispo sa Sugbo. Kadto nga kanta murag sa ila patong linog sa Bohol kani adto, nga gi compose o gikantang Bishop Abitoy. Salamat sa mga bulanon ha, kay niingon tong mga kuan ni remark pugoy kay bulanon man dunay 50 kasako kunong bugas sumay ang ipada diri sa among Sibianan DYHP kay ilang i-appeal og kuan. Sige, amo nang dawaton. Ato nang kuanon, ato nang iripak. Ha? Okay. Nya, salamat po, Kapitan Dondon Bacolod. Kay among gihulaman imong gym din nga anhanan sa tamag ripak. Kay kanang diri gi-drop off sa ato Sibianan niya. Daghan man kayo, so muna among kuan po dito. Okay. So, salamat Kap, ha? Imo man gipahuam diha og space diha. Onya, kinini ang atong GCash number daay mga kaigalaan. Amo ning gikuan kay medyo na wala naman tong kang Inday Aida di naman mudawat kini timing ri kayo ning among kwan do na tatoy meeting lagi na mo GCash before aning hitabo kay nagkuan mi ba nga kanana ang kini mo tong GCash number sa ato mga staff diri personal magud ni mga kagalaan but salig ko ining ilang pagka-honest ato mga staff walay problema na no kini ni ang kuan kay ko concern kay ko basta kay mga integridad na mo hisgutan mo na kini ato mga staff diri okay kay ni sila. Pero nagplano ta mi meeting Miss GCash kay aron nga makuha na to kay mudako na di kay masud nga kwarta mo kagar siya mo na wala ni kagar na kang Inday Kin Galinia kang Inday Aida Tampos so mo na karon di ay among kuan nga kanana ang umaka ganahan mo donate pagdugang mo padayag sa inyong gugma alang sa mga igsuon unya ganahan mo mutabang sa mga kaigsuonan nato dito kay nanawagan mi gitagtabang mao ni ato mga GCash numbers kang kasamang binjit ang hiyan 0955-792-0954. Kang kasamang binjit ang hiyan na amo ning gibutang din sa atong screen. Kang kasamang Rina Lau 0991-207-9525. Unya ang kang kasamang Pap Sakul U 0949-346-6822. Unya apil po ang kang kasamang Araceli de Butak 0969-276-0905 o ang kasamang Nestor Homisilio 0994-524-87110 10. Unya na po tayo kinini ang bank account ni Inday Marisa Abadjes. Okay. Salamat kayo na hopefully maka send mo anak kay miingon mo di man naman mo dawat na attorney. So base suwayin ninyo ning pikas GCash number kay basig mo dawat. Unya Day Maris ako ihatag nimo ning sa lupon sa Biasong 2,000 ra ba ni nga nagamot-amot sila kini ni ang 2,000 pesos nga ilang gihatag
nahatag naman to nako tong sa Arca no. O katong 15,700. Okay. Kuan kini ang gihatag po dire. Doon na lang ako matouch ko dai nga doon ay katong nga mga engineer nga amo ganing amot-amot attorney kay kana bang nami sa among club bag Christmas party mi. Dili mi mo dayo Christmas party. Kaingon ka ba nga gabiha no? Kana bang nasa lagi sakripisyo ba? Na iban po nga niingon nga ang among tang Christmas party didto man ta sa high-end nga hotel amo lang gibanan ang budget. Ari lami sa kuan. Kaingon ko nga nagikon sa mga tao ba nga mapil mi og sakripisyo para nila. Muna nga ang private sector grabe kayo muna nga katuto may isuon nga na traffic in town dito sa kuan. Perting dili lalim tong atong pagpanghatag tong pag weekend but karon okay na pero medyo layo kining bugo ginoon. Naanad lang mig balik-balik murag na duol naman kadugayan. Pero medyo kuan gyud no. So katong uban nga dili na makaadto, pwede na lang ninyo i-arrest ato si Bianan DYHP. Kanang in kinds okay ra pod mga kagalaan, mga goods inyo hatag okay ra pod. O niya og kwarta na may uban nga Gcash na lang may para kamon lay bahala. Ya okay pod. Ato sa siguro pambasahon po ni ubanday na may uban nga di magpa-mention lang sad no. Adi lang po nato i-mention. Kay kinini ang kuan man. Diyan tay mga kaigsuonan nato. Karon mga panahon na mahigala nanuktok kita sa kasing-kasing sa to mga kaigsuonan kay dili man malalim ni ilang nadangatan dito gikos ground zero kabaw ko unsay panghitabo dito. Purbida napako ipakita niya mga video unyan taon-taon niya kuan. Dito mi sa katong bata po duha ka buok nga namatay, duha ka buok bata nga namatay. Ang usa 2 years old, ang usa 10 months. Ang inahan to gi-intubate pa nay. Ginoo ko. Hopefully mabuhi to mga kaigalaan. Unya gahapon gilubong ang mga bata katong mama to pa sa ospital hantud wa pa hibawa. Wa pa hibawa. Ang amahan nga ng hospital pod ni pirma Guiber nga mo gawas kay mutan-aw sa katapusang higayon sa iyang mga anak nga ilubong gahapon. Bida murag bugat kayo mga kagalaan sa kunay. Bugat kayo sa ato bang kinini ang galamhan. O niya katupong sa gibitngil gani day bida bugatang mga story kada usa bitaw. Biti ka bugat kayo. Mao na nga ang ato mga higalang sakripisyo gamay nga mingunta nga ni amantay kuan ato lang ibanan ning atong pang Christmas party day. Mao na bitaw na iban na dyan ingon ako nga among gi-cancel ang Christmas party attorney ako ni turnover namuro kong na-touch dayo kung grabe no grabe sa mga tao nga kanang grabe ang ilang respond ba so salamat kayo no ni ining ato mga kaigsunan bat padayon mi nga ni dawat sa inyong tabang kay kuan pata karon atong reporter to ara karon sa Maybugo og nasa makit-an dito gipada ko nag kwarta daan og dunay makit-an dito atong tagaan ang kuan og napay gihaya ang uban ni panlubong naman gud nya ang uban ko ba nakabuwag sa naman gud no kung asa dapit